gibutang ni Lord karon. I hope naka-smile mo diha. Good vibes, good vibes, good vibes, good vibes lang. Sana bisag unsa nga inyong na-feel nga negative karong adlaw. Sana ikuha na siya. Shake it off, okay? Shake it off. I'm saying. Kanang mga nega vibes. Ipalayo. Mga good. Yung mga vibes. Ipaduol. Saman traffic dia sa CDO. Okay ra ba? I hope na mo sa lugar nga dili kayo traffic. Kung traffic man, at least may mga carry ra. Sa mga gigutom na diya, napa sa traffic, ay hintay-hintay lang ng iinit yung ulo nyo, kumukulo pa yung tiyan nyo, paano na? Sa mga driver dyan, gigutom na kestanan kayo na traffic tapos sa diba, dalir kita masakum, sir, ma'am. So, ingat-ingat lang, sir, ma'am, kaya basi makita tag-away dia sa dalan. Na. Kanya, ang imong driving skills dia ma-deteriorate kay una ang kuan suko ka or sa bahay. High blood. Luag di ay ang kuano ang SM downtown na bago pa lang ko naka-duol dito. Idalikyat lang ko kay nananaw kog sini. Happy Mansari babe. Happy Mansari lang ko kay babe diha. Maragin na akong ma-offer ba ang time. Effort. 25 na mga milya. Diretso na tayo din is unahan. Ato sa ni-play ang kay May o kay Aidworn. Balik or baliw? Ito na ang tanong. Technology ang ating subject for today. You know the answer. You need to call to have your requests and greetings done. Here kayo mag-request o mag-greetings. Wala po mo kabulo sa question, ayaw sa mong tawa. Question is, unsa nga website ang gidevelop ni David Philo o Jerry Yang? Unsa nga website ang gidevelop ni David Philo and Jerry Yang? Unsa nakabalo ani? Hello? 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 Kinsane? Hello? Kinsane? Baloria. Baloria. Tagapatag. Taga Makanan. Answer ni mo da. Kuan, kuya. YouTube is wrong. Sorry. Website ang gidevelop ni David Philo and Jerry Yang. Wala ba mo sila nga ang original name ani kay Ingon, hello? Hello, Master Popi. Hello, kinsa ni? Mark Alvin. Mark Alvin, taga Kamamanan. Kamamanan. Kamamanan, sige. Answer sa mga taga Kamamanan. Basin ka muna ang correct answer. Friendster. Friendster is wrong. So sorry. Tawag sa mga nakabalubing. Si David Philo o si Jerry Yang atong gistoryan. Hello, what's your name? Mara. Manolo. Taga Manolo. Saba lagi dia Mara. Ha? Saba lagi dia. Answer ko ya kay Kuan. Unsa?
Alvin. Naminaw sa lain stasyon, no? Wala ay. B? Pa-music. Music? MOR. Sige, ano sa may akong question? Saan? Kinsa ang... Kinsa ang... ano? Ha? Sa ano? Sa kapanihapon na bakawa pa. Kaya mo yan, kaya mo yan. Ang... Lay, manggod. Hindi ko na mo. Unsa, manggod. Unsa. Hello? Hello, what's your name? Johnny. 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 Si Jan, taga? Taga-Taguluan. Oh, grabe na ganyan sila mo perfect answer ba? Perfect wrong answer. Taguluan, ano sa inyong tubag diya, Jan? Wikipedia. Ha? Wikipedia. Hindi mong monitor, di na ako madunggan. Wikipedia. Wikipedia is... Ay, sorry. 5 letters na nga website ni siya. 5 letters nga website. Ni Jerry Yang gidevelop ni Jerry Yang og ni David Philo. Hello, what's your name? Jonas Jonas Brothers. Taga-Bungbon. Taga Bonbon. Miss Villagracia tong last weekend, oh. Sir, diya sa taga Bonbon. Try na ako Sige. Dili ka Facebook. Ayay! Nako, Mark Zuckerberg manggod sa Facebook. Hindi niya alam. David Philo and Jerry Yang. Hello. Hello, Master Popi. Hello, what's up? What's your name? Si Alvin. Alvin, taga Salay. Sige, Alvin, ano sa answer ni mo, Alvin? Go. Window. Window. 5 letters, window. Oh, yan. 5 letters, window. Window. W. 5 letters lang. Hello. Hello, what's up? What's your name? Yeah, Rogelio Maaga Jr. from Taguluan. Rogelio from Taguluan. Okay, another na naman. Okay. Maka-answer, oh. Taguluan, anong answer nyo, oh? Jemel? Jemel is... Rogelio. Jemel. Pero hapit na! Gamay na lang! Sige, maka-answer, Ani ba? Hello, ganina ko nang answer. Ikaw na ba ang maka-answer? What's your name? Taga? Gordo. Taga? Gordo. Unsa? Opol. Sabi na ko unsa. Burdo, opol? Nanawan sa mga kuan places diya, sorry. Ay, inay, sa gamay mong monitor kay kusog na kaya, madunggan na ako akong ngala-ngala. Sige, unsay answer ni mo diya? Email. Website manggod, email ka karon. Wrong. Email. Again, unsa nga website ang gi-develop ni David Philo og Jerry Yang? Hello, what's your name? Lani, taga? Tablon. Basin taga Tablon na. What's your answer, Lani? Yahoo. Is correct! Yahoo! Kuha na gid niya, Yahoo!
Ano sa imong request? Kuan, Tawa ka. Na, ano po ni? Patay taan ni. Wa na dani sa ang bokabularyo. Kwak doktor ang... Ed Sheeran. Kana noon. Kay perfect kayo na ginisama. Sige, greet na yung mga friends. Go! Mag-greet ko sa Escoro family, Mm. Perez family, Mhm. ang akong classmates sa RS, Mm. Maura dayon. Maura. Oh! Ex di ay. Ha? Imong ex. Na lang. Yahoo, Lani. Kabalo ba ka, ang pinakaunang nga name sa Yahoo, ha, is Jerry and Dave's Guide to the World Wide Web. Ano nila nga name before nahimong Yahoo. Ang kanang taas kayo standard, so ano sila, ato na lang i-minimize. Pero ano sila nga, dapat na meaning. Yahoo na lang, pero na meaning. So, ang meaning anang Yahoo is, yet another hierarchical issues oracle. Sa Yahoo, yet another hierarchical issues oracle. Grabe nga, gilisod-lisod ba? And alam mo ba, Lani? Ha? Apa? Alam mo ba na kaning Yahoo, one of the leading search engine sila sa una. Siya ang pinaka-leading search engine and then na-absan siya sa internet sa unsay nakapas sa iya atong 1998 sa piling nimo. Google. Tama. Google din na nahinay na. Google per me, no? Tama, mas kuan i-Google mo na lang 'yan. Iyaho gani, iyaho. Karon kay i-Google mo na lang 'yan. Imong ex bagi Google na nimo imong ex. Dinan does not exist man. Does not exist. You search does not exist in your life. Not exist tapos na isumpay in your life anymore. On na. Kabutang dito. Ang iyong requested song, Ed Sheeran, perfect! Kaya naka-perfect ka sa akong pangutana kaganina. 5 points.